Mayong hapon sa tanan. Ilabi na sa mga kaigsunan ko sa pagtuo kang Kristo nga padayon nga mingduyog karon sa atong hiniusang pagsimba dinhi sa atong pinulungang Binisaya ug sa mga kaigsunan ko sa pagtuo nga naa sa ilang mga panimalay kauban sa ilang mga mahal sa kinabuhi nga nagapadayon sa pagduol ug pasalamat sa atong Hesus Kristo sa atong kahimtang bisan pa nga kita nagapadayon sa pagatubang sa modified ah, enhanced community quarantine. Nagpasalamat kita sa Ginoo tungod kay ang iyang makanunayong pag-uban, pagbantay sa kanunay atong mga sinati. O ginatunta, kanining atong panag-uban karon dinhi sa presensya sa atong Ginoo, kitang tanan, iyang panalaginan, ug kitang tanan makabaton sa grasya ug ang mga pulong nga atong panag-ambitan nga atong bahin-bahinon, makahatag kanato og dugang nga kalig-on sa atong espirituhanon nga kinabuhi. Sa mga kaakuhan sa iglesia, sa mga ulabot nga mga adlaw, nagapadayon ang atong pagpahinumdum nga karong unang Domingo sa Setyembre, wala pa gyapon kita face to face. Kahimtang nagapadayon sa MCQ o ginadili paghihapon ang pagsimba o face to face na pagsimba sa mga iglesia. So, padayon gyapon ang atong virtual nga live coverage sa atong pagsimba. Ug ako maginaot nga padayon kita sa pag-ampo aron kining atong kahimtang atong makita nga sa kanunay ang pag-uban sa Ginoo atong masinati. Pero padayon usab ang atong mga gibuhaton sa pagpadlalob sa pagtuod sa pulong sa Ginoo. Pinaagi sa Bible study kada Martes, Miyerkules, Sabado ug Domingo. Ug ginatunta nga sa kanunay ato kining apilan aron lalo pa o mulig-on ang atong pagsalig ug pagtuo diha sa atong Jesucristo. Sa ubaban mga balita, sa umalabot ka September 12, ang atong Board of Evangelism and Mission nagapadayon sa iyang gibuhaton kung itugot sa Ginoo nga naa tay face to face, ana kitay bloodletting program nga paghimuon yan ang adlaw September 12 dinhi sa atong iglesia. Ug ako nang nanawagan sa tanan nga mga kaigsunan sa pagtuo nga himsog, willing and able nga mo-donate sa ilang dugo aron makatabang sa atong mga kaigsunan nga nagkinahanglan. Hinaut-unta nga ato kini suportahan kay kini usa ka nindot nga gibuhaton, kini usa pagpadayag sa gugma sa Ginoo pinaagi sa atong pagtinabangay. Nagpasalamat usab kita sa Ginoo sa tanan nga mga kaanib sa iglesia nga nagapadayon sa ilang pagpadala sa ilang mga tithes, pledges and offerings. Pasalamat sa atong iglesia aron magapadayon usab ang gibuhaton sa matag usa kanato. Sa tanan usab nga padayon nga nag-ampuay kami duyog sa church and prayer kada alas 8 sa gabi, padayon po ang atong kanawagan nga magkayo sa kita. Ug ang gibuhaton usab sa prayer time kada Lunes kutob sa Biyernes nagapadayon sa oras alas 3 sa hapon hangtod sa alas 3:30. Mga kaigsunan ko sa pagtuo, atong ipadayon sa pag-ampo ang matag usa kay anay daghan nga nagkasakit ug gahinaut-unta nga ang panalipod sa Ginoo nga pagbantay atong masinati. Padayon kita sa pag-ampo tungod kay ang atong pag-ampo ngadto sa atong Dios nga gabahanan iya kining dunggon. Og dili ka po nagpasalamat kita sa Ginoo katuod kay ana kita igsoon sa pagtuo nga nagsaulog sa iyang adlaw na tawad karon atong i-greet si Igsoog Melanie Panahon nga nagsaulog siyang adlaw na tawad karong adlaw Agosto 29, katapusang Domingo sa buwan sa Agosto. Ug dinhi usab nga Domingo ato gisaulog ang ikaduhang Domingo sa gingharian sa Dios. Busa mga kaigsunan ko sa pagtuo, dinhi taknaa atong isentro ang atong mga kasing-kasing una-una diha sa presensya sa Dios pinaagi sa atong hiniusang pagsimba. Ang sandaling
Paglipay katawhan sa Dios. Sa ulugon ta ang kinabuhi nga niya kanato ug ang presensya ni Kristo sa atong taliwala. Mga abli ang atong mga mata, ang kasamtangan adunay bag-ong kahulugan, ug ang ugma magamasanagon uban ang paglaom. Paglipay katawhan sa Dios. Iduko ta ang atong mga ulo atubangan sa Dios kinsa atong kaalam og kusog. Ipahiluna ta ang atong mga kaugalingon atubangan sa Dios ug tandugon ug hiluan kita sa gahom sa Espiritu sa atong Ginoo. Tanan o balang Espiritu, duol kanamo ug gamhi kami. Magampo kita. Dalaygon ka among mahigugmaon ug maluluyon nga amahan, niningtak na sa among panagsimba. Ikaw ang Dios nga walay paglubad. Ikaw ang Dios kaniadto hangtod karon ug sa umalabot. Ubani kami among amahan sa among panagtigom karon, aron ang imong langitnon nga ngalan maoy mahimaya sa matag kasing-kasing nga nagasimba kanimo sa espiritu ug kamatuoran niining takna. Panalangini kaming tanan, ang kuna ang among mga kinabuhi aron masentro diha sa imong himaya ang among panagsimba. Hatagi kami sa kasing-kasing nga putli ug espiritu nga bag-o. Salamat sa usa ka kahigayunan nga ikaw among masinati pinaagi sa imong balaang espiritu. Ini ang among mga pagampo sa matamis nga ngalan ni Jesus. Amen. Malipayon ang
atong hinulsulan sa atubangan sa atong Ginoo ang atong mga nabuhat nga mga sala. Pagkabungol sa mga pagbakho sa atong isig katao, pagpakabuta sa kahimtang sa mga nagkinahanglan, ato kining isugid kaniya, og pangayoon ang kapasayloanan aron kita iyang panalanginan. Sa kinasing-kasing midul kami kanimo among Ginoo ug among isugid kanimo ang among mga kasalanan. Hinaut unta nga kami imong kaluyan ug pasayloon. Dawata ang among mga pangalyupo, pasayloa kami ug magkuha kami. Susiha o Ginoo, ang kasing-kasing ko, ang akong kalapasang nabuhat kanimo. Pasayloan tagi sa kalinaw mo. Ang maayong balita kitang tanan gihugma gayod sa atong Ginoo, sa atong pagdul kaniya nga ang atong mga kasing-kasing naginulsol sa higpit ang kapasayloanan nga atong gipangayo kaniya iyang gihatag kanato. Busa ayo na kamo sa pagbuhat ug dautan. Hinunua itugyanan ninyo sa Ginoo ang inyong mga kinabuhi nga putli ug higpit. Mao kini ang balita kanatong tanan. Si Jesus nahigugma makanako, gikan kaniya, way makahagaw ang kinabuhi, ihatag niya, iyan ako karon. Iya ako ni Jesus, ug ako si Jesus. Di kay sa katuigan lang, sa kahangturan pa. Manindog kitang tanan para sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Ang kini makita nato sa Marcos 7:1 hangtod sa 8, 14 hangtod sa 15 ug 21 hangtod sa 23. Ug sa gitapukan si Jesus sa mga Pariseo ug sa pipila sa mga eskriba nga nangabot gikan sa Jerusalem, ilang nakita nga may mga tinun-an niya nga nangaon nga hugawng mga kamot, sa ato pa wala makapanghunaw. Kay ang mga Pariseo gud ug ang tanang mga Hudiyo dili man mukaon kun dili pa una sila makapanghunaw pag-ayo sa ilang mga kamot, agig pagbantay sa gikabilin-biling kalagdaan sa mga katigulangan. Og inigabot nila gikan sa tiyanggihan, dili sila mukaon gawas kung manghugas una sa ilang kaugalingon, ug daghan pang ubang mga gikabilin-bilin nga kalagdaan nga ilang ginabantayan, ang paghugas sa mga tasa, sa mga kaang, ug sa mga sudlanan nga tumbaga. Ug kaniya nangutana ang mga Pariseo ug mga eskriba nga nag-ingon, ngano ba nga ang imong mga tinun-an wala man gawi sumala sa gikabinlang kalagdaan sa mga katigulangan, ug nangaon man hinuon nga hugawng mga kamot? Og siya mingon kanila, maayo gayod ni Isaías ang pagkahimo sa propesiya mahitungod kaninyong mga maot, sumala sa nasulat nga nagaingon, kining mga tawhana nagapasidungog kanako pinaagi sa ilang mga ngabil, apan halayo kanako ang ilang kasing-kasing.
Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit sa ilang pagpanudlo, ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang sa mga tao. Inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios, ug mao'y inyong ginahawiran ang gikabilin-biling kalagdaan sa mga tao. Ug ngadto kaniya iyang gitawag pag-usab ang mga tao, ug mingon siya kanila, paminaw kanako kamong tanan, ug sabtan ninyo kini. Walay bisan unsa diha sa gawas sa tao, nga sa paghisulod niini kaniya, makapahugas kaniya. Hinunoa ang mga butang nga magagula gikan sa sulod sa tao, mao ang makapahugaw kaniya. Kay bisan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa tao, nagagula ang mga kaibog, kadautan, limbong, kaulag, kasina, panulti sa pagbuling sa dungog, pagkamapahitason, binuang, tanan kining mga butanga nga dautan nagagikan sa sulod, ug mao kini ang makapahugaw sa tao. Katawhan sa Dios ang pulong sa atong Ginoo. Pagkatahom sa iyang mga pulong. Pagkatahong pulong sa Diyos, pulong sa kinabuhi. Pagkatahong pulong sa Diyos, pulong sa kinabuhi. Landas na kay tinig sa'yo'y iyaan. Bawat hakbang ito'y lusag hirap ang laman. Sa kalooban ng Ama, nagpasakop kang ganap. Buhay mo, O Jesus, ang siyang alay na sapat. Laban sa agos ng mundo, lumakad ka sa landas mo. Laban sa lakad ng mundo, landas na sa kinais mo. Nais mo. Sa iyong mga yapak, ako ay tatahan. Kahit tigib ng luha, ang nilakaran mong landas. Pasakit man at dusang dulot ng mundo'y kamtan. Bawat bakas ng iyong mga yapak, bawat hakbang mo'y aking susundan. Kay hirap mang gawin, kalooban mo'y tupding. Pinili kong sundan bakas ng iyong mga habang. Buhay ko'y laan sa iyo kailan paman. Maglilingkod sa iyo, Panginoon, hanggang wakas. Laban sa agos ng mundo, lumakad ka sa landas mo. Laban sa lakad ng mundo, landas na sa kinais mo. Sa iyong mga yapak, ako ay tatahan. Kahit tigib ng luha, ang nilakaran mong landas. Pasakit man at dusang dulot ng mundo'y
kamtan, bawat wakas ng iyong mga yapak, bawat hakbang mo'y aking susundan. Sa iyong mga yapak, ako ay tatahak, kahit tigib ng luha, ang nilakaran mong landas. Pasakit man at lusang, dulot ng mundo'y kamtan, bawat bakas ng iyong mga yapak, bawat hakbang mo'y aking susundan. Aking susundan. Kumusta ang mga anak sa Ginoo? Ako maginaot nga sa kanunay kitang tanan anaa sa mayong kahimtang. Bisan pa nga nagapadayon ang hulga sa kinabuhi sa atong kahimtang karon. Ako nasayod nga ang matag usa kanato anay mga kahadlo kabalaka, pero ang Ginoo pinagi sa iyang balang espiritu nagahatag kanato sa kadasig, kalig-on aron ato kining atubangon nga puno sa pagsalamat kaniya. So diri kahaponon, mga kaigsunan ko sa pagtuo, atong ibutang sa atong kasing-kasing una-una nga sa atong panagtigom karon, sa atong pagsimba kaniya, atong mahimaya ang Dios pinaagi sa atong kasing-kasing nga malipayon kaning duol kaniya. Pagampo kita, ibububo amahan sa matag usa kanamo ang imong grasya sa pagsabot sa tinago sa imong mga pulong. Ginahatod ta o Dios, nga ang imong balang espiritu may maghahatag kanamo og lamdag sa una-una aron kining tanan among madawat ug among may kinabuhi sa matag adlaw. Sa ngalan ni Jesus, kini ang pag-ampo nga may pasalamat. Amen. Usa ka writer nga nag-ingon, I would rather be known in life as an honest sinner than lying, a best hypocrite. Dahil usa ka istorya, kadid usa ka magtiayon, tigbalin sa ilang bago nga panimalay. Din ang sayo sa buntag, samtang sila nangaon sa ilang mamahaw, nakita sa babae, sa asawang babae, ang ilang siligan nga nagsampay sa iyang nilabhan nga mga biste. Kung siya nag-iingon siyang bana, dili man katigubo laba ang atong siligan. Kay ang iyang mga sinina, anapay hugaw. Siguro dili nindot o dili maayo ang iyang gigamit ka laundry soap or nagkilanan siya og tabang aron maka manindot ang iyang paglabas sa iyang mga sinina. Sa matag buntag, may iyang makita gayon ang iyang silingan na nagsampay na mao gyapon ang iyang tan-aw sa mga sinina o biste nga iyang gilaban nga anapay nabilin nga mga hugaw niini. Niglabay ang mga pipila ka mga simana o giyamot ang bulan, sayo nila kabuntag, na-surprise ang babae sa pagtanaw sa iyang silingan nga nagsampay sa iyang nilaban nga dili na. Wala na'y hugaw ang mga biste og very nice na tanawon tungod kay limpyo na kaayo ang mga sinina nga nakita. So nangutana siya sa iyang bana nga nag-ingon, "Ngano kaha nga limpyo naman kayo ang iyang sinina nga iyang gilaban? Kinsa kay nagtudlo kaniya?" Natingala ako kung kinsa ang nagtudlo kaha niya. Ang iyang bana migtubag, asawa ko, ning mata ko sayo sa buntag ug akong gilimpyuhan ang salamin sa atong bintana. Pagkasusubo usahay pamation nga ang pulong nga tigpakaron ignon umaot masinati sa sulod sa iglesia o sa mga tao nga gitawag ang ilang kaugalingon nga mga Kristohanon.
maot or tigpakaron ignon. Kung mao ka na hinungdan nga sa atong panahon karon malisod sa mga tao nga wala pa diha kang Kristo ang pagsunod o ang pagpaminaw sa iyang mga pulong tungod kay nasinati pa nila ang mga inani nga batasan sa mga tao nga sunod pa mismo sa iglesia nga mga maot or tigpakaron ignon. So kuhay kini sa gingon sa atong Jesucristo sa sulat sa Mateo 5:16 kanagaigon, pasigaan ninyo ang inyong suga ngadto sa mga tao aron makita nila ang inyong maayong mga binuhatan ug dayigo nila ang inyong amahan sa langit. Mao kini ang atong makita sa atong teksto nga atong bahin-bahinon ug pamalandungan diining kahaponon. Kung atong basahon ang atong basahon, atong makita nga ang mga religious leaders, ang mga eskriba, mga pariseo, nagpadayon sa pagpangita og sayop sa atong Jesucristo. Aron ilang masulti nga sayop or bini ang ministeryo nga gipabuhat sa atong Ginoong Hesus. Dinhi sa ilang nakita sa atong teksto na sentro ang ilang pagtan-aw sa wala pagsunod sa mga disipulo sa nakagawian na or tradisyon na nga pamatasan sa mga Hudyo sa ilang kinabuhi nga ilang gibuhat sumala sa sugo sa mga katigulangan. Ang paghugas sa kamot sa dili pa pagbukaon pero sa pagkatinuod ang mga disipulo batud pa sa usa ka scholars naghugas sa ilang kamot usa ning kaon. Pero wala kahiun yun sa mga tigpakaron ignon nga mga eskriba o pariseo. Pero kung atong tanawon, wala mo saler ang ilang mga pamaagi diha sa kaalam sa atong Ginoong Hesus. Iyang gikutlo sa atong Jesucristo ang gisulat ni propeta Isaiah sa 29:13. Kanagaigon, ug ang Ginoo miingon, ingon nga kini nga katawhan nagapaduol kadako ug pinaagi sa ilang baba ug pinaagi sa ilang mga gabil na nagpasidungog kadako. Apan gipahilayo nila ang ilang kasig-kasig gikan kadako ug ang ilang kahadlo kadako mao ang usa ka sugo sa mga tawo nga gitudlo kanila. Ang mga tigpakaron ignon nga mga eskriba ug mga pariseo, ang mga maot mga eskriba ug mga pariseo ilang gipahitaas ang tradisyon nga binuhat sa tao kaysa otoridad sa pulong sa Ginoo liha sa atong Ginoong Kristo. Busa si Jesus nagpahinunom usab kanato karon sa atong panahon karon diha sa iyang mga pulong nga atong mapaminawan. Nga dili ang mga pahugaw sa tao ang migsulod sa iyang lawas, kundi ang nigawas nga gikan niini maoy nakapahugaw. Ang gigamit kakabot, kahugaw, o dili ang makapahugaw sa usa ka tawo sa iyang sulod sa iyang lawas, kundi ang mga butang nga nigawas sa iyang baba o gabil, maoy nakapahugaw niini. Kung atong tanawon ang atong katilingban, ug ang atong iglesia mismo, ubay-ubay pagayod ka nato ang anay batasan nga susaba sa mga tigpakaron ignon o mga maot nga mga tao. Daghan ang mga nagsulob o mga maanindot nga mga biste nga sa tan-aw sa ilang kaugalingon nga sila ang mga matarong. Ang mga tao nga mga biste, ordinaryo lamang sa ilang pananaw, wala kini mosunod sa subay sa kabubuton sa Dios. Ang mga tao nga tigpakaron ignon, pero ang kinaiya dili makaon maski na sa iro. Ang gipabot kanato ni Jesus karon, ang pinaka-importanteng butang nga ngayon makita sa Dios kanato mao ang usa ka kasig-kasig nga putli og tinuod nga kaniya nagsimba sa kamatuoran. Kasig-kasig nga naay pagtan-aw sa iyang kaigsuonan kapuno sa gugma, kaluoy ug parehas ang pagtan-aw. Ang atong mga kasig-kasig atong ginunuman mga kaigsuonan ko sa pagtuo nga maoy pinakasentro sa atong espirituhanon nga kinabuhi. The heart
is the center of our spiritual life, just as it is the center of our biological life. The heart, our thinking comes from the heart. Matod pa sa Lucas 9:47. And also, our desires and fears arise from our hearts. Sa Mateo 5:28 o sa Juan 14:27. Ug tungod diana, gihatagan ni Hesukristo og diin nganong siya misulti nga ang digawas maoy pinaka-evil nga mga butang nga makita sa usa ka tawo nga dili maayo nga kinaiya. Gadiin kita diha nakasala niini tungod kay atong gipakita ang atong mga kinaiya nga dili angayan sa Dios sa atong pagsulti, sa atong pagbuhat. Kung kita matinud-anon, if we are honest, kita tanan guilty niining mga butaga. Kay usahay patigbabaw ang atong tigpakaron ignon, umaot ang batasan. Padayon kita sa pagpakita sa atong manindot nga batasan ngadto sa uban. Pero ang kamatuuran, ang atong pakiglabigit, ang atong silingan sa atong makigsoon sa pagtuo, dili makita ang usa ka kasing-kasing nga angayan diya sa Dios. Mao kini ang nakita ni Jesus sa mga eskribang Pariseo sa atong pagtulod-an. Mga tao na walay laing gustong mabuhat kundi ang pagpanghibaraot, ang batasan nga maot, ang tigpakaron ignon nga sila may nagdumala sa iglesia. Dili ka po nun, atong hinuklugan, mga kaigsunan ko sa pagtuo, kining pipila ka mga pungutana para sa atong makinabuhi. Ilabi na kita karon nga mga anak sa Dios. Ana may lugar sa atong kinabuhi nga din atong madawat o atong i-admit na kita usahay mga taong hipokrito. Or ikaduhang pangutada, unsa man ang mga butang o mga gikagawian na o tradisyon nga diin mas gihatagan nato og bili kaysa pulong sa Dios. Ug ikatulo, unsa man ang gibuhaton sa tradisyon sa atong kinabuhing espiritual. Do the traditions of the church essential in our spiritual growth? Ang tradisyon ba nga atong gidawat og sunod? Kini ba nagahatag kanato sa paglabo sa atong espiritual nga kinabuhi? Ato kini hinuklugan mga kaigsunan ko sa pagtuo. Tungod kay ipaabot kanato sa atong Hesukristo. Nga kita iyang gibanduan nga ang pinakasentro sa atong pagsunod kaniya mao ang usa ka kasing-kasing nga nagsunod sa iyang kabuton, nga nagpakita sa usa ka kasing-kasing nga malubo pareha sa atong Hesukristo. Dili ka po nun, paano ka nato, usaw ka nato nga ma-overcome ang tigpakaroning doon. Duha ka butang ang atong panag-ambitan karon mga kaigsunan ka sa pagtuo. Duha ka butang ang gusto nakong ibilin sa matang usa ka nato. Aron kita nga aging usa ka iglesia. Dili namantsahan ang Kristo nga atong gisimba. Pinaagi sa atong mga maot nga mga batasan. So unsa man nato nga ma-overcome o kapagtagumpayan ang mga butang nga dili angayan sa Dios ug sa mga tawo nga nakapalibot kanato. Una, si David mismo sa iyang mga baba gusto niya nga sa atubangan sa Ginoo sa kanunay siya makita nga putli ug angayan. So sa Psalms 51, si David mismo nangalyo po sa Dios sa pag-ingon, "Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me." Aron atong papildi ang mga butang nga usahay, pagpakita sa atong batasan nga dili maayo umaot, susama sa pag-ampo ni David.
kini usab atong buhaton. Pinaagi sa tabang sa Balang Espiritu sa atong pag-apo nga hatagan kita sa Ginoo ug usa kasing-kasing nga bahidlo ug espiritu nga bag-o aron atong mabuhat ang usa ka kinabuhi nga angayan diha sa Dios. Ug tungod dinhi, dili nato mabuhat ang mga butaga, dili angayan sa atubangan sa Dios ug sa mga tao. This must be our attitude when we comes to God, asking forgiveness and restoration sa atong nabuhat nga dili maayo ngadto sa atong isig kay God. Ikaduha, si Jesucristo mismo niingon sa Mateo 6:1. Kinahanglan magbantay kita aron dili kita mapukan ngadto sa mga patibong sa diablo. Be especially careful when you are trying to be good so that you don't make a performance out of it. It might be good theater, but the God who made you won't be applauding. Ang usa ka tawo gatik peron ignon, ang tawag niya na usa ka artista sa entablado. Maayo mapakita sa mga butang nga ang kayan nga tawag nga artista. Pero sa kasulod-suluran sa iyang kinabuhi, ana di ay ang pagkadili maayo. So dili ka po nun mga kaigsunan ko sa pagtuo, mga painumdum kini kanato, ilabi na sa ato pagkatubag, dili kinabuhi. Daghan ang mga tao nga nakinahanglan nga makita ang Kristo sa atong kinabuhi. Daghan ang mga tao nga gustong masinati ang Kristo nga naghatag kanato sa kinabuhi dayon. Pero kung atong ipakita ang usa ka kinabuhi, usa ka taras, usa ka batasan, nga tigpa karon ignon umaot, dili nato kay padayag kanila ang Kristo nga mo'y atong giingon nga atong manluluwas. Tungod kay ikaw mismo doble kara. So dili ka po nun mga kaigsunan ko sa pagtuo, atong hinuklugan kini tungod kay sa atong pagduol sa Dios. Kita iyang panalaginan kung atong pangayon kaniya kasama tang adlaw, iya kitang hatagan ug maanindot nga kinabuhi nga angayan sa iyang atubangan. Limpyo, kakasig-kasig ug espiritu nga bag-o. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Hinumdumin ninyo kini ang pinag-ingnan sa atong paghatag sama sa pagpugas. Kung gamay lang ang atong binhi nga gipugas, gamay lang usab ang atong maani. Apan kung daghan ang atong binhi nga gipugas, daghan usab ang atong maani. Kinigikan sa 2 Corinto 9:8. Many nights we prayed with no proof anyone could hear. In our hearts a hopeful song we barely understood. Now we are not afraid, although we know there's much to fear. We were moving mountains long before we knew we could. There can be miracles when you believe. Though hope is frail, it's hard to give. Who knows what miracles you can achieve when you believe somehow.
Nagampo kitang tanan, agig pasalamat sa halad, sa imong atubangan among amahan, among gidala diha kanimo. Ang among hiniusang pasalamat, pinaagi sa among mga kinitaan. Daghang salamat o Dios sa mga panalangin nga imong gihatag kanamo. Among ibalik kanimo kini para magamit sa pagpalambo sa imong gimbuhaton dinhi sa yuta. Panalangini ang mga kamot nga sa kinasing-kasing nagahatag diha kanimo. Panalangini ang imong katawhan, palambua ang ilang mga panginabuhi. Kining tanan among giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Lungsod sa Diyos ang imong kakunan, imong isang kahayag ang Diyos. Siya ang nanguna mga kanasuran, dilibot na dunay mawala. Atong isaya ang balikan sa kaluwasan nga anak kang Jesus. Isang yaw ngadto sa tanang katawhan nga atong Dios siya gugmaman dayon. Isang yaw nga siya nagpakatawo ug namatay sa kaluwasan na. Atong isaya ang balikan sa kaluwasan nga anak kang Jesus. Imong anak, usab ang magasangya, imong tabangan sa kalastaman. Ibubuo imong mga pag-ampo, alang kanilang pagapasyak ka. Atong isaya ang balikan sa kaluwasan nga anak kang Jesus. Pagampo kita. Daghang salamat among amahan sa padayon nga kagayunan nga imong gihatag kanamo. Padayon nga pagbatuto mo sa matag usa ka namo pinaagi sa pagpahinumdum sa imong mga anak may tungod sa imong nga pulong. Kami nang hinaot o Dios nga dili kahaponon among kinabuhi ang imong mensahe sa matag usa ka namo. Tabangin kami o Dios nga among mabuhat ang imong kabubuton above all. Kung among padayag ang kamatuoran nga kami imong mga anak. Lord, dili ka punon, ikaw among gimaya, ikaw among ila, nga ikaw Diyos ang among panluluwa sa among kinabuhi. Padayon ang among mga paggampo, among amahan, sa tanan nga mga kaigsunan sa pagtuo nga naa sa kaluyahon. May mga sakit, mga naguol tungod sa mga panghitabo. Lord, umani sila. Dugang kami o Diyos. Liguna ang among mga balatian, among amahan. Ayuha ang among mga sakit. Tabangin kami o Diyos, kay kami wala mahimong kung wala ka. Among giampo o Diyos, padayon,
Ang mga kaigsoon ko sa pagtuo nga may mga sakit, ang igsoon ni Ate Charity, si Ate Charity Pukulan, si Ate Alice, si Ate Risa, Ate Leti, Atty. James, si Kuya Big Solidad, si Kuya Melchor, Adayan Morales, ang mga Spida family. Lord, daghan sa imong mga anak karon sa pagbangutan. Daghan kanamo, Diyos, ang nagkilala sa imong panabang, protection, tungod dining sakit nga makamatay. Lord, umaliw sa mga among mga mahal sa kinabuhi, ang among mga ginikanan, mga igsuon, nga layo ka namo, ikaw magumad kalya among amahan. Kung hindi kahaponon ang mga amahan, duga mag-ampo sa imong katawan, ang mga nangita og trabaho, mga pamilya nga anay mga problema, Lord, tabagi kami tanan. Lord, hindi ka hapon usab, ako giampo nga lingunon mo, Diyos, ang iglesia sa Cosmopolitan Church sa iyang pagpangalaga niya kanimo. Nga din, ang mga leaders, ang mga amahan, bugkusa sa gugma. Hatagi sa usa ka sikasi nga ang imong kabubuton o Diyos mao'y mahimo. Dili at pagkaroon ignon, dili nagasalig sa kaalam nga yutanon, kundi nagasalig sa imong gahom nga may hatag kanamo, Diyos. Lord, dili ka punon salamat sa tanan nimo kaayo kanamo. Sa among pagpamahuli, sa among paghuman, dili among pagsimba na kanimo, kitugot o Diyos nga imong imubo kanamo ang imong grasya ug bendisyon. Nga maoy mo hatag kanamo sa kadasig ug kalig-on ug kadaugan sa among mga kinabuhi aging imong kana. Katawan sa Dios atong dawaton karon ang iyang panalangin ug bendisyon nga may maghatag kanato sa kadaugan. Kadto kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo aron dili kamo makasala sa usa ka Dios, Amahan, Anak ug Espiritu. Panlakaw kamo nga malipayon bitbita ang gahom nga nagagikan sa atong Dios Amahan, Anak ug Espiritu Santo aron kita magmadaogon gikan karon ug hangtod sa katuran. Amen.